JUNREY, tabang-tabang pagtawang trabahoon sa bahay, uy. Naunsa ka man. Mama, uy. Imbis kay, nag-asa minimo kay ikaw ra ang among anak na magkatabang namo. Sus ni Mama, huwag pa siya maanad. Nga daw bitaw kung gianad din nyo, tanawa ay, sige lang good, kaya matabang na lagi ko. Wala ko'y panahon ron. O nga, Ma, doon ko'y good news ni mo. Basin sa sunod ka bulan, o sa umabot ka mga panahon, masig matagaan ta na di mong apo. Mama, na inyong pagandoy. JUNREY, tinood ba kini? Oo, Ma, uy. Naunsa ka man bataanan ka. Buti ipasabot nga. Nakamamabdos ka. Si Mama, oy. Doon ako'y plano nga. Pag-asawa na nga akong Uyab. Diba? Kailan mo si Irene. JUNREY, apan, huna-hunain tahon. Kung unsa kada kong responsibilidad nga imong sudlan. Ay, si Mama, oy. Ganong huna-hunaon pumagod. Kinakailan naman mo. Buutan si Irene, diba? Nagkasayod na mo siyang kinaiha. Diba? Nakasayod na mi, anak. Pero, kanang problema nga imong gisudlan karon. Pastilan. Dilan ni mo, Ma, oy. Dili bitaw ko baglahi. Dili nagahapon ko sa inyo, eh. Bisa pag maminyo ako, Ma. Mo ninyo timanaan, dili ta mo biyaan. Kamo ni Papa. Dili nagahapon ko sa inyong poder. O akong isaa din nyo. Kinig akong kinaiya karon. Once ka maminyo na ko. Balahi na gini. Maning kamot tigig ko. Gumigan kay. Naan na mo ko'y kagawalingong pabilyaw niya. Maunay gusto na kong mabati sa imong mga anak. Pamahimaw kang responsable nga pagkatao, nga pagkaanak. As, bitaw mauhi, maato na ko. Mamisita kong Irene. O gusto kong mo-propose ito niya. Ha? Maato na ko, Ma. Nala. Ikaw nalang sulti ni Papa. Kaya nasayon po ko nga gusto na putong apo. Oh, Aureng. Ay, Berting. O, kabigaw ba ni Bay? Asa man si JUNREY? Ay, to ako no. Mamisita ko no ni Irene. Berting. Oh, unsa man eh, unsa may igon di ay sa tong anak di ay. Berting, magbinyo na ko no si JUNREY. Mao ba? Mayo noon. Unsa, Berting? Gusto ka na nga magbinyo ang atong anak? Astila ni Mauring. Dada sa saktong ina ng atong anak. Ganong pugngan pamanato o niya usa pa. Ay, padungtas pagkatiguang oy kinahanglan tag-apo. Pero, Berting, kung maminyo na si JUNREY, posible gid ba yan nga mabiya na nato? Dili ko gusto nga mawa si JUNREY sa atong duol, Berting. Di ko gusto mo sugot, pero ikaw mo sugot ka man di ay. Ay, sus ni Mauring, oy. Agbata gani, ngayoho na to sa pag-atiman. Dili gid na mubiya sa iyo mga ginikanan. Di ba mo na itong gibuhat ni JUNREY? Suma, unsa ba iyang ingon nimo? Matod lagi niya nga di ko no siyang pahilayo, pero kung ang asawa na be ang mo desisyon, wa tay mahimo ana, Berting. Asus, wa tay mahimo. Gawa sa pagsuporta na lang nila. Mao ba na atong papel ng mga ginikanan? Mao nagi kahadlokan lagi nako, Berting, kung tingali ko mapalayo ka nato ang atong anak. Astila ni mo Aureng, maubito nag-ingon ko nimo sa una nga paspasan nato paghimo. Tanawa ay naabta na untaon, naabta na tas bisaw pa na tas antaw usa na gyud na panday noon. Ay kay ngano ba balik-balikon pa man nimong niagi na kana, Berting. Sige na oy. Sige na, ang importante. Ya mahilo na ka ng atong anak. Kay sige rag lakaw na. Kay ginusara na tong anak. Kinahanglan nga ma-suportahan gyud ato. Hapit nga ila Irene. Madali ko. Excited ako. Mapapose ka ito niya. Pag-asawa na ako siya kay... Ay, basin niya baunhan pa ko sa laing tao. Doon ako nila. Yun na pa. Kadagapay tao. Tigalig doon ay okasyon. Basig birthday siya yung inahano o magkaamahan. Pero, maudlaw magkumunditso eh. Doon ay tiguang eh. Ako pagkutanon. Nang? Dong. Sa okasyon nila, Irene nang. Dagan may tao kayo, dagan magkayo. Ay, kanang anak sa kong kumare. Gipangasawa na, Dong. Si
si Day Irene. Ay nagkukumit yan ang, pag-asawa ko taon. Ya, ako man ang uyab. Tinuod na dong. Kumpare man ako ang amahan, ana. Tuwa, diretso ha dong, aron, imong masayran, kay, daghan kayong tao diha dong karot-horot, baya po ning, tanan mga silingan dire, kining usa ka puruka na, pag ganini, niabot nga lain, kay, kwartahan man ko ng nangasawa nga, taga Davao. Ang akong usap ti pag-asawa. Oo, dong, kwartahan ko ng laki dong, engineer ko, no? Sige dong, kay, ay, mauli na ko kay, naman ko makakaon dito. Sige nang, salamat kaayo. Si Irene. Si Irene yung pag-asawa. Dili kinitiloon. Gano'n man yun, gano'n yung pag-asawa maglaing tao nga ako may... Uyab, may dugay na kay Irene. Irene, gano'n man. Gano'n sa laing lalaki ka man ni... Naanto. Dili ka ni mahimo. Dili ka ni mahimo. Ay, JUNREY. Ay, pagsagay na utok. At babae lang di ay imong gikagulaan. Bitaw, bay. Mas maayo anak, bay, ay. Nindot ka ni naghitabo lang nga, karupa lang kay... Tanawa, nigawas na kulor sa imo, hindi kong banayon. JUNREY, katikan babae, uy. Naunsa ka man. Nga, no? Si Irene na di ay nagsayat. JUNREY, mas may gani nga nasayod ka na. Nga ang imong hinikok ba? Gilasan. Wajit ka kay baho di ay nga na siya lain. Pagmatain taon, JUNREY, ug ayaw nakagool. Kay bisang unsaon, wala naman ni Irene. Makaingon lang mo ni Ana. Gumikan kay dili man ka mo ang nasa kong nahimutangad ron. Mao bitaw na, bay. Mao lagi na, bay. Dili ka magkumpiyansa sa mga babae. Pero, bay... Ay, kay pagkumpiyansa, JUNREY. Bastilan. Babae lang? Imuhang sakit-sakiton imong dugahan? Bastilan. Ayaw gisundog. Marites, oy. Ayaw gisundog si Irene mo. Lagi na siya. Tanawa, gipasakitan ka. Tanawa, inom na tao. Inom ta, JUNREY. Tagay. Sige. Ay, puslan magyanay nga ani ko. Lumsan ko di ako kasing-kasing. Kana. Naano man lagi na. Oga, bay, mas maayo, bay. Mga tutag Davao. Trabaho dito. Yan, dito, bay, kay chicks. Waiter, doon kita rin isa ka case, B. JUNREY, inom na. Inom ta. Sige. Pastilan. Sige, bay. Babae, naman di Hindi ay na makalimot. nakagulaan. Hindi ka na, bay, malimtalo ni mo sa Irene, bay. Malintano na ni mo, JUNREY. Sabuh ka po ninyo. Pusot-pusot na yung mga bakba niyo, eh. Sige, Sige. Iwatan ng doon ka case. Lala ta. Inom ta. Pastilan, sige, inom pa. Kuya, ako gyud gilumsa na akong kagalingon dito mga panahon. Lala dito kauban sa akong mga higala. Gumikan sa kasakit ko nga gihimo ni Irene nga ako. O gani katong giingon sa akong higala, yung mga dito ko numig Davao. O diuban ko, aron lamang, gamalimtan ako si Irene. Sa iyang gihimo, ganin ako. O diyang tuwa na ko ya. Igo di ini. Aga, dahita po. JUNREY. Ma'am. Salamat Ikaw kayo ha kay ginawat na yun ninyo. Nimo. Ay, nagatrabaho na gidayon min din. JUNREY, doon ako'y lakaw karon ha. Ikaw ang akong ibirin din ha. Kanang mga presyo ha. Pasing baya kung magkabaylo-baylo nagbutang. JUNREY, kanang bugas. Ma'am. Kinahanglan ha nga dili nimo sagul-sagulan ha. Ay, Kay lagi, ma'am. mabadat na customer ha. Ako'y bahala, ma'am. Sige, ma'am. Makalaom ka na ko. Masaligan ko ninyo. Kaya anad-anad ba po ko aning trabaho, aba?
Sige, kay mas maayo kung doon ka-experience ini. O ya, ma'am, mga unsa orasa magkabakauli eh. Basin siguro unya na siguro gabi eh. Basta, ikaw ra ako ang bilinan din ha? O, amang po imong mga kauban din eh. Mo alalay ni mo. Sige, ma'am. Sige, ma'am, ako rin bahala din eh. Sige ha? Mato na ko. Sige, ma'am. Amping, ma'am. Ayo. Ay, papalit akong bugas. Irene? JUNREY, ni akademi sa Davao. Irene, umuasa ka man, mag-istorya na ta. Sige, Magbalit ka magkakugas. dito na lang ko sa Lain. Irene, please, mag-istorya na ta. Ay, Taga Davao ba rin imong bana, no? ni ano na puyo din o taga din siya. Negosyante po siya. O, palitan na lang ko bugas, pi. Duwatan ng chiki, 20 ka sa ako di ay. Yun na pa, Irene. Noon sa maning imong naong, doon na may lagom. Ay, kanintayan ba mo? Ayaw na ni tagda. Irene, please. Ay, akong ipalit maoy. Ati man na. Mag-istorya ulit ha. Sige, Irene, please. sige ha. Ayaw naglakaw. Irene, mag-istorya ulit ha. Irene! Irene! Nating nagdaaw, sayang na talaga. Kuya, wagin ako dama. Ngayon ito mga panahon na akong makita. Ang babae. Kamoy rason nga bilupad ko sa Davao. Ibig ka naglikay ko, aron na ako malimtan na yun sa Irene. Dito na mahinoon ako nakita. Sa lugar po. Higa akong gipaingnan, kuya. Mauto kuya, kay medyo nabalhak ako sa ikahimtang. Kay doon na lagi, magkita na ako ng mga lapag sa iyang dagway o sa one parte sa iglawas. Mauto kuya, Rick, ha? Nagsige kong pangutana sa kong amo. Og dito, taon-taon na di ay nasuki si Irene. Gumikan ka negosyante man po. Doon ay dako pong tindahan sila Irene o mga pana. Dito sa ilagi puyan. Og swerte ko yari, gumikan kay doon ay number ang akong amo. Yato ni Irene. Mauto ga, ako ginayong gitawagan. Og ingon ini, aga dahitabo. Kadugay pa patubag. Hello? Irene. Kinsa ni palihog? Irene. Si JUNREY. Ha? JUNREY? Irene, salamat kayo kay imo kinining number. Nga nang nakakuha ka niya akong number. Kinsa naghatag ni mo ini? Aga kong amo. Ama Aga upos. kong itrabahoan din sa lugasan. Si madam? Nga na ba? Unsa pa may tuyo ni mo? Irene, please, may mo bang mag-istoryahay na ta? Irene, sakit kayo. Sakit kayong gihimo ni mo ganin ako. JUNREY, pasaylo ako ha. Sorry kayo kay nakalitan ka. Pasensya ka na nga. Nga nang nabuhat na ko ni mo. Irene, niabot ko din sa Davao gumikan kay dili na ko madawat nga. Naadto ka sa laing lalaki. Pero wala ko naman niya po na ka. JUNREY. Irene, please. Pwede bang magkita? Hikalimtin ako, JUNREY. Please, JUNREY, hikalimtin ako. Mag-istorya tas personal, Irene, please. Gusto lang ko mag-istorya ni mo. Gusto lang ko klarohon kung ano nga nahitabo kini sa tungig relasyon. Wala naman siguro ko'y angay. Pasabot ni mo, JUNREY. Basta ha, sorry kayo nga nabuhat na ako ni mo. Sige na, please. Irene. Sige. Bisag juteng panahon lang ihatag ni mo na ako. Hatagan takag panahon, pero ako ang muhatag di mo og time kung kano sa Sige, okay na. Bisag ko sa orasa. Sige na. Bisag ko sa orasa. Sige na, bye. So, unsa mo text ka na ko? Irene. Matawag ako ni mo. Sige na, bye. Sige. Bye-bye. Irene.
pagka-istoryahin na kita. Irene, salamat. Salamat kay Dia. Nagkita na kita. Oh, Junrey. Pero, Gano man, Irene, sultihi ko sa Tinoon. Kuya, naluoy ko sa kong hinigugma ka di ato. Ilibinahan ni ato mga panahon na ngayag gisulti. Gilabihan ko do ka. Kasi luso sa iyang bana. O gani, klaro ka ayaw kay doon na pa'y magalabag. Agi sa kamot sa iyang bana, Kuya Rick. Mauto kuya, kapila na ba istorya? Natuman gyud akong gihangyo ganto ni ahirin nga magkita mi. Magkita mi kuya, kaduhaso sa kabulan. Og hangtod nga pagligid pas mga panahon nga sige na kita. Nabuhat gid mo ang butang. Nga dili agay bahitabo. Kuya,
Bisan tuod gingon ni adto agabog kahimtay. Pero malipayon ko. Gumikan kay ang babae nga akong gihigog. Bisan sa jutay gabag panahon, akong nakauban. Ug nagbalipayon mi. Hangtod nga usa ka adlaw ni anak ko yari. Samtang nag-uban mi. Igo di ini. Agha dahil tabo. Irene, Ay, Junrey. ganun. Mura ka masulubon kayo. Junrey. Hinaoton ta nga magkasabot ka nang ko. Junrey, gimahal ta ka. Pero, saan nahitabo na to? Dili, o dili na kinimausap. Usabot pag-ipasabot. Wala man siguro masayo ng imong bana, di ba? Pwede pag-ihapon na ito ng buhaton. O gani, please, sugot na nga maglakaw, tabiyai ka ng imong bana. Junrey. Dili ko gusto nga makasama ko pag-usap sa akong bana. Dili na ko makakita og sama ni mo. Ikaw lagi na babae nga gitudlo sa kong kasing-kasing busa. Please, kinurang akong ipagayo ni mo. Kaluhas sa usa ka bulan. Junrey, sakit man tuod nga mawala ka nang ko. Sakit man tuod, pero dawato na ako tungod kay dili na gid pwede. Tungod kay doon na ako'y bana. Irene, O wala kapuslanan nga maibog pa ko sa lain. Irene, ayaw ka nagbuhata. Magkita gyapon ta. Junrey, sorry. Please lang. O please lang. Pangitang babae nga walay kabilinggan. Kanang babae nga alang nimo. Irene, Kita please. dili kita para sa sagusa. Huwag ganun ditindog ka na. Ayaw na. Sige, diha ka na. Irene, Diha ka na. sige na, Irene, please. Ayaw kong biyay. Irene. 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 Kuwarik. Wanagin ko nahimo na ito mga panahon na. Og mao to ang last na mo pa nagkita sa kung hinigugma ka ni Anto ka si Irene. Kumikan kay bisan nun saon ako sa pagtawag. Dili na makunta kang iyang number. Kuya, gisulayan pa na ako pagpangita. Lagi-lagi puyan. Kung tuod man akong nakita, akong natunan. Apan dito akong nasayran. Nga doon nagikayag yung bana. Adunahan ko, kung gwardyado pa ang ilang paniwan. Kung gumika ni Anto, ano ko nahimo ko yan. Gawa sa dawat na lang sa kabatuuran. Kasi Irene, nahimo lamang ang kabahin sa kong kinabuhi sa hamubo nga panahon. Lumalabay lamang sa kong kinabuhi ko yan. O nga, Kuya Rick, o ito hinongdan. Gahangtod ka ron, nagpabilin kong ulitaw. 31 anyos na ko, Kuya. Apan doon ay mga babae nga mabot sa kong kinabuhi. Pero silang tanan, wa ko makahukom. Sa bisan usa kanila ga ako bidyoan. Tubikan kay lahi na gid sila. Sa akong hinigugma gani adto nga si Irene.